since times. Scatter! Woo! Uy, unsa man? Kita kang jeep pre. Yung jeepney yung kilabot na ninyo. Ang problema ninyo na pilapilon mo ko ninyo. Ay, jeepney! Ay! Wasa nito, nakita na ko. Jeepney. Si Uban. Muna, kung tanaw, huwag ko kakita isa kauban niya ato niya. Wow. Si Uban ba? Ay, babae to! Babae yung uban. Kita na ko. Babae. Babae? Oo. Pero what? Di ako kaklaro sa akuan. Di ako kaklaro sa naong. Bam! Ngayon di makakaklaro nga nakita na kanimo. Sus, kabalo biya ka sa kumata. Hanap-hanap eh. Ako gagawin ko kaklaro kay ani sa unsong giduwa ani ho. Ay! Klaro kayo. Kaila ko itong ubay. Klaro. Wala siguro kayo. Nag-uban sila kaon. Kaila ko sumpay. Katod ko sila balay ato. Dugangan na ng kwarta nga ang gihatag nimo. Basta sundi to sila unya. Videohin niya. Send lang diri. Ay sus! Kadali na kayo nga trabaho. Hulatay ko dire. Adoon ako. Pakita na ko sa imo. Bantay lang mo di ka jeep nga ka makadagan ito sa liyo o ebidensya. Pilo-piloon di ka na ho. Karon ka. Ulaton ta karon Jeffrey. Kung ikaw ba na ang kamit aning tsikaa? Go! Ikaw, ali! Uy, go! Ikaw, Mo mo motor, go? maulag ikaw. Ah, mao ba? Pero ay sa go. Nag-uulog ka. Dapat unta malipay ka kay nana kay bukong motor. Nalagi kay motor go, pero dili po ko kay buang drive. Kamay mo na mo problema, go. Ayaw ka malaka kay tugluan tingka. Larong go ba? Wala ba ako ikabayad? Si bayad ko na unsa na ang ka. Uy, mo ang maganda ikaw, libre ra na basta ikaw. Pag sure go, uy, ba ako ikabayad? Awat problema ni. Go, tugluan di ka bi, sabi. Atong partisan sa bang drive. Ngani ra oh. Ngani ra mo ang drivean. Unsa go? Ikaw ang driver. Unsa ako imong drivean? Sapa ka na yung issue ta dire. Kung pasabot ba ang motor imong driver, dili. Ang ani go? Ako na kaos pero iigwad lang gamay, iigwad gamay. Ani go? Oh yeah, daddy. Sus ginawa ko ni mo gawin, pag ika na kay matintal ta ba? Sunod unsay sunod ani go? Ay, ang next arigaw, dapat iunin mo ang susigaw. Unya, dapat mahawid ka sa duha ka bila. Para inig, dagan na ana-ana ba? Sure jud ka go. Sure, kung ko kay, lisensyado ko ani. Ay medyo lisod jud siya go no. Oh, murag lisod gina siya gaw, pero ang nindot anak mo gud, padaganon siya para makabaw gyud ka. Unya, kay wala pa makalisensya. Dili sa kamo drive, kay musi madakpan ka na motosikop ba? Sabi to go, wala ko jud kay lisensya. Oh, kapag makalisensya, so, pagka sa landa ta, mamainay sa ta dito ah. Sige sige. Unya gaw, musa yung papa mo karon gaw. Kira mo na lang siya go. Lisod magkuhag lisensya go. Lison ako ang lisensya gaw, nya dapat ako pa jud kag mabayaran ba. Agay. Agay. Unsa man ang gaw? Ako'y nakahalok. Bijuan, Vic. Aw, na okay na. Sus, di mo ako ma-worry, mabuta nimo eh. Okay na po go, salamat sa pag-care. Basta gaw, dili mo pataka-taka og drive, ug dili pa ka makakuha og lisensya, unya walay helmet. Pero di ka madakpan ni motosiklo. So unsa man, mato na ta kay sige pakita na kas yung papa. Tata na. Ako man tong motor. Asa mo to dong? Queenie! Han! Queenie! Han! Oh shit! Ay, saan ka ba? Asa ka lukas ako sa koleksyon ng kopi? Ahong di baligya! Kasi hindi paligyan ako ito pinagkamahala ko ng koleksyon. Pero, ang katong motor ko ang arte. Ano asa mo ito ba dong? Aho pong di baligya! Mabuot ka! Hindi baligya sa mukha ni mo, oy! Pataka-taka ka magkagbaligya, wadyo ka mo sa balyo ato ba? Wapoy ka kay bawas ang balyo! Oh! Hindi sa manin chika! Oh, ako lagi na, pero ako naman naging agaw. Akong ikagaw! Unya, gawiran ni mo kamot! Unya, gi-ana pa dyan mo! Bastusan ni mo, oy! Kuan naman na, kanang may... Ikaw ako naman magkakala, ako naman ni Malisya.
Bahala ka! Ang ka jung bajiha. Sweet pa mo dya. Katuo ka mahuo kita sa mga video. Hoy, gikisan pa dyan ni mo dya. Nagpinil pa dyan mo Diyos. Kain kag makukuta. Diyos! Agay! Ano sa managaw? Aw, na okay na. So, ginoo ko ma-worry. Mabuta ni mo eh. Nag-inom lagi may sa Diyos, pero wala man may nag-case. Makatakatakara ba ng taon ka niya, ay? Ay, saan ang ginagtugaan sa amawa? Si parang liyo man to. Dagdagan-dagan ang amaw, oh. Murag may plano, ah. Si paring Leo, ako barkada nga upaw.